Aron masiguro nga sakto ang mga balota nga ma-deliver sa matag presinto sa Davao City, gipahigayon sa COMELEC kauban ang mga sakop sa Electoral Board ang verification sa mga balota. Ang detalye sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, giobserbahan sa European Union Election Observer ang maong proseso. O gawa sa mga botante nga mubutar sa mga eskwelahan ng gihimong voting center at dun say sobra libo ka mga persons deprived of liberty ang mubutar karong Lunes sa Davao City Jail. Nagkatapok ang mga sakop sa Electoral Board nga magsilbi sa eleksyon sa Davao City sa Lunes alang sa verification sa mga balota nga gamiton. Sa kadaghan sa clustered precincts sa matag distrito, namili lang ang COMELEC og pipila ka presinto o giablihan sa sakop sa Electoral Board ang nakaselyado nga balota. Gisuta kung match ba ang ballot ID nga naa sa gawa sa box sa ballot ID sa mismong balota. Walay nakitang problema sa mga balota nga giberipika. Nag-verify ta sa balota para masiguro nga tama ang balota nga i-deliver nato ngadto sa atuang mga presinto. Giobserbahan ang maong proseso sa European Union Election Observer. Pipila na lang kaadlaw una ang piniliay. Nagpahimangno ang COMELEC sa mga botante nga ayuhon og shade ang lingin nga naakilid sa pangalan sa kandidatong iboto. Sigurohon sab nga naa sa saktong ihap sa kandidato sa matag posisyon ang butaran. Basta maigo ang lingin, mashadan, makoloran ang lingin, shading yun na siya. I-count yun na siya sa machine. Samtang sa datos sa COMELEC Davao, ana sa 1,302 ka-registered persons deprived of liberty sa Davao City Jail ang mubutar sa 14 clustered precincts sulod sa jail facility. Alas 7 sa buntag hangtod alas 3 sa hapon ang oras sa pagboto sulod sa jail facility. Hinoon, walay ACM didto. Ang mga balota dalaon sa Maas Central Elementary School aron didto i-feed sa ACM. Sara, karon pa lang pahimangno sa COMELEC nga pangitao na inyong presinto na ay pinaagi sa precinct finder sa COMELEC silang website aron nga sa adlaw sa eleksyon dili na magpangitaay pa sa pangalan o diretso na pangitao na lang ang precinct number aron nga dire-diretso ang pagboto. Sara. Okay, daghang salamat Argil Relator.